Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon yubos nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y pada makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes, Pizza 23 na, buwan sa Enero tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon, at agantag pagtagad mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhilamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumiskutanan karon nga buntaga mga higala, ang Armed Forces of the Philippines kon AFP mosusi sa nakitang underwater drone o glider sa kadagatan sa lalawigan sa Bohol. Straight to the point. Yawa ining hitabo mga higala ha on sabay tuyo ini ha. Dili ra ba ni unang higayon nga dunay underwater drone nga nakita mga higala diri sa atong kadagatan sa Pilipinas. Medyo alarming ni kay gi-surveillance ta ining kalakiha. Ha, tagantang nagpagtagad mga kahigalaan. Kinigong drone mga higala sa una mo kuhag mga picture sa una, mo kuhag mga video kato mga intel sa una, mga military intelligence mga kahigalaan, og uban pa mo take kag picture sa ubos, mo sakay kag helicopter, mo sakay kag eroplano aron makatake kag picture sa ubos. Karon mga kahigalaan wa na drone na gipanggamit, manglupad na sa kahanginan. Unya kana di lang kana mga higala sa kahanginan, napoy drone di sa dagat. Di aman mahigali mga submarines, no? May panggamiton anang sa ilawom sa dagat, makakuha kag mga pictures. O uban pa mga higala, pero karon drone na. Nagkaanam og ka-high-tech ang mga military nga gamit mga sukid tigpaminaw nga manguha, mag-surveillance mahigala wa nay tao. Nga mo surveillance mga kaigalaan, drone na gipanggamit. In fact, katong pagpatay mahigala ni Soleimani dito mga kaigalaan sa Iran during the time sa administration ni President Donald Trump, natong una niya mahigalang termino, way tao. Dili eroplano nga naitaw ang nitira. Drone manghigala ang nitira niadtong Soleimani mga sukid tigpaminaw, leader sa Iran nga nakigbatok sa Amerika. Straight to the point. Kuyaw na gining gira ro mga panahon na mga sukid tigpaminaw, wa na computerized na. Mura na mahigalag nara ka, work from home na lang. Pero kita sa Pilipinas, pwede mo ta makasukol kaya naman ta magpatraining na lang ta sa Sikihor. Pagtuslukon na sa dato mahigalag, tinuod magaling barang-barang, work from home po ng ato. Kana kung tinuod manggaling. Pero kini, balikan ta drone, bida. Inani ka high-tech ning mga gamit sa ubang mga kanasuran. Unya kita sa Pilipinas, ang atong AFP Modernization Program, giibanan pa gyud og budget. Straight to the point. Naunsa naman yung kalakiha mo na giingon, nidako ang budget karon tuiga, sa kinitibukan, nidako ang budget, pero nganong doon na may cut, dito sa mga ahensyas kagamhanan, ang mga budget sa, as compared sa milabay mga katuigan. Straight to the point. Ako itagag pagtagad lumutagas sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin, dunay balaod nun karong gi-file sa usa ka congressman. Pero nagtuo ko di ni ma-approve. Dunay nag-file, indekin, usa ka balaod nun sa kongreso ron.
nga kadtong mga korap nga mga government officials nga makonbikto sa korupsyon, makonbikto sa sandigan bayan gumikan sa pangurakot, kinahanglan nga pagasilutan og firing squad. Ana nagduda ko nga kining maong balaod nun. Pwede man na mahigala, daghamay magkauyon ani. Paminaw ko mga kaigsunan, doon na naging comment gani basin og ang bala maoy kuwang hinuon. Ang problema ang dako, inighimo og balaod mahigala ang moaprobar ang Kongreso. Aguroy, Doon ay congressman nga nag-file siya og balaod nga silutan sa silot kamatayon ang kurakot. Pinaagis firing squad. Medyo brutal-brutal ko ni mga sukit ni paminaw. Pero kay moagi man first reading, second reading ug third reading sa lower house. Moagi po first reading, second reading ug third reading sa upper house dito sa Senate. Unya na hibaw naman ta mahigala kini bayang mga congressmen o mga senators porbida. Dili hinuon tanan pero medyo og magka-describe pa sa uban mahigala bida o mangita kag buaya na daghan sa Congress. Dili noon tanan, dili noon tanan. Pero tan-aw ko hindi kin bida, murag dili ni makaabot first reading ni maong balaod. Why mo butar ining congressman siguro paminaw ko. O doon na manggaling mga higala, pila lang yung kahay mo butar ini. Di ni makapasar. Sa lower house pa lang, duda ko. Sa committee level pa lang ni daan, mamatay ning maong balaod no. At ang pagtagad no buntaga, may higala sa baduban, usab ning atong tulumanon, inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin, may higala, medyo doon nagi kausaban ini karon. Dito sa US, mga kaigalan, United States of America, under sa leadership, may higala Donald Trump. Og unya mga kahigalaan na kinini ang dunay gikausaban inisab sa mga foreign policy nining Donald Trump ang higala kay ang US mao man ni mga kahigalaan ang magadikta sa tibuok kalibutan in a way mga sukit tigpaminaw dunay mga changes ani naganta pagtagad karon nga buntaga sa bang higala kay mao lagi na no. Atol sa iyang inauguration, mga kagilaan, imbitado ang mga former presidents, sports lang dito sa Amerika. Sports lang kayo, dito si Joe Biden, dito mahigala si Vice President Kamala Harris, mga outgoing mga higala nga mga officials, o niya dito mahigala si President Clinton, President Bush, President Obama, former mga president si mahigala. Pag speech mahigalang Donald Trump, usara may iyang kakampi dito, si US President George Bush ra, may kakampi ni Trump kay kauban sa ilang partidos Republican. Pero kana si Clinton, kana mahigala si Obama, kana si Biden, hasta si Vice President Kamala Harris, Democrats man ni sila. Straight to the point. Pag speech mahigala ni Donald Trump, daghan kayong standing ovation mga sukit tigpabinaw. Apan kining maong mga officials di lang sila mo appeal kay. Mamakpak umutindog di lang mo appeal mahigala sa Joe Biden o si Kamala Harris. Matod pa mahigala sa speech ni Trump pag kuan gyud murag witkan dayon mahigala. Kay miingon man siya mga higala from this day forward. Matod pa mahigala. Pag-acknowledge pa sa mga former presidents, katapusan may gala, US President Clinton, US President Bush, former President Obama, former President Biden, Vice President Kamala Harris, pag-ingon, paghuman may gala, and my fellow citizens, the golden age of America begins right now. Magsugod karon ang golden age sa Amerika. O giya pang giingnan may gala, from this day forward, our country will flourish and be respected again all over the world. Sa Binisaya pa may gala, sugod karong adlaw o sumaabot ng mga adlaw, ang atong nasod mulambo og respetaran pagbalik sa tibuok kalibutan. Na siguro ang Biden day ay o sa may pasabot iniwa na sila respetar sa ning ako may presidente. We will be the envy of every nation and we will not allow ourselves to be taken advantage of matod pa of any longer.
during every single day of the Trump administration, kada single day kuno sa administrasyon mahigala ni Trump, matod pa niya, I will very simply put America first. Muna iyang put America first. Kaya tanig pagtagad doon mahigala, pero iyang gi-emphasize dito nga daghay hasta kining justice mga kagalaan, matod pa niya. O dunay mga establishments ito, dunay mga mag-function og tarong mga sukit di Pinaw, og doon na pa'y mabuot makuha sa kinabuhi. Hapit mahigala sa mamatay, natapsingan iyang dunggan. Apan matod pang Trump mahigala, kini mo'y timailhan nga ang Dios doon na kuno mahigala mission para niya aron himuon ang Amerika nga great again. Medyo mura mahigala og nakatuon og suka mahigalan doon ay sili sa si Joe Biden. Kini kaban pa miskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM.